Ba kayo, mao na yung hangin nga muhagsong-hagsong gamay. Kung di ta kumpiyansa o hangin na kayo. Tawa guys. Ay, awad. Ano? Na guys. Unos na guys, unos. Unos ni guys. Ara, nangnaga na sila guys. Tawa guys, mao na niya akong gingon nga unos guys. Ano, makita ninyo karon sa langit nga nagitom-itom ra ang langit guys. Sabi ka kusog sa unos guys. Pupuli nga dili ko mabalik kung sa una. So guys, makita niyo guys, unos na kayo na. Pupuli nga dito mabalik ko sa una guys, nga dito kumpiyansa guys. Ano? No? Kusog na kayo na guys, kusog kayo. Makita niyo sa video nga saba kayo. Mao na yung hangin nga muhagsong-hagsong gamay. Kung di ta kumpiyansa o hangin na kayo. Tawa guys. Ay, awad. Ano? Na guys. Unos na gyud, unos na guys, unos. Unos ni guys. Ara, nangnaga na sila guys. Nangnaga na sila guys. Tabi ko sa unos. Tawa guys, oh. Makita ninyo guys, sa likod, saba na kayo na. Madungog niyo sa video, mga choy, sabi ko ka kusog sa unos ron, ikalit lang ni karong urasa, mga apit na alas 6. Ba't na alas 6 yata karon? Ay, usay, muhinay, mukusog na po, pero di ka kumpiyansa gid guys. Kung mahimo, safety lang kita sa itong mga balay sa ano. Ayaw lang gid Lord. Lord, Master, ayaw lang gid. Ayaw lang gid. Tabang lang gid Lord. Gaputi-puti na dito guys, gaputi-puti na. Tignan kayo na dito guys. Gaputi-puti na dito guys. Gaputi-puti ng langit sila, nangaligo. Riga po no, walay may pakabana. Ang sila. Lord, tana, dili tana, mautrutong sa una Lord. Ayaw taon, kay December po na ba itong mahitabo, Lord? Ayaw taon, happy tapas ko, Lord. Balang may kwarta, Lord. Basta buo pamilya, Lord. Ako diri sa terrace na mo, guys. Ito, oh. Kung nadungog ninyo, guys, grabe ka kusog sa hangin, ani. Oh. Gaitom rang langit, guys. Gaitom lang, oh. Guys. Guys, oh. Kung makita ninyo, guys. Kusog na kayo, kung madungog ninyo. Madungog din yun eh. Nag-video ko karon kay di ko ganahan ng mga outro patong sa una guys. Kung mapangitabo, Lord, ayaw tawon Lord, please lang. Master. Dito, sulod. Sulod dito. Sulod ba, sulod. Okay guys, kung makita niyo, hardjoke na kayo na guys. No, makita niyo guys, oh. Nakodre sa sulod na mo guys. Kwarto guys. Kung madungog ninyo nga nakakusog, usay mo hinay siya, usay mo kusog ba? Kusog mo hinay, mora, bawi rin, flow sa yung kwan, hangin. Tawang saging guys, i-zoom na ako guys ha, i-zoom na ako saging ha. Ayaw taon Lord Master, ayaw taon. Ito ang nagid ang langit oh. Amping tatanan Andre, taga Dinagat Islands, amping tatanan guys. Sumagod tayo. Tao na kaya natin meron ng patay sugaan eh. Patay kurintian eh. Nakaluto-lutoan eh guys.